Human og pangaon nangawat og kapayas. Ay nangawat og kapayas dili. Kuya ang tagya ra ba na kapayas kay konsihal. Ang tagiyas kapayas konsihal. Dayon anay agoy ma DSWD pa jud taan eh. Ayaw lang mo kapalaka kay natay. Manok sa. Ha? May manok. Manok sa? Mo mga hangal mo nya talawan kayo. Ala oy, ayo mo ba? Human og pangaon nangawat og kapayas. Ay nangawat og kapayas dili. Kuya Tayo sa barangay. ang tagya ra ba na kapayas kay konsihal. Ang tagiyas kapayas konsihal. Dayon anay agoy ma DSWD pa jud taan eh. Ayaw lang mo kapalaka kay natay. Manok sa. Ha? May manok. Manok sa? Mo mga hangal mo nya talawan kayo. Ala oy, ayo. Matay nga manok diri Mario. Oy, dai na matay. Naingon bitaw ko kana ra. Koy nakitaan. Oy, ayaw na mo panguhit. Naara hoy. Ala mama. Hoy kani. Kanara hoy. Ala nadunot naman good. Hala gikaon man nag-iring. Aw kuan. Hoy gikaon og kuan. Hala gikalada po. Ala mapriso na gyud ani. Oh ayaw na na. Nangawat sila kapayas. Wala tara ni daga na. Isa guys nakadala. Oh my god. Ay ni nakakuha og ano. Hoy! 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 Wala nakatagan na. Hoy! Isa! Hoy! Hoy, gigigok ka na naras! Hoy! Hoy! Ya! Yan! Pidako ka ayo bay. Pidako dula ni nila nakita. Ay, dako kayo mong kuha nga kinawat na kapayas. My God! Hanga kaayo! Matay nga manok diri Mario! Oy, dai na matay. Naingon bitaw ko kana ra. Koy nakitaan. Oy, ayaw na mo panguhit. Naara hoy. Ala mama. Hoy kani. Kanara hoy. Ala nadunot naman good. Hala gikaon man nag-iring. Aw kuan. Hoy gikaon og kuan. Hala gikalada po. Ala mapriso na gyud ani. Oh ayaw na na. Nangawat sila kapayas. Wala tara ni daga na. Isa guys nakadala. Oh my God. Ay ni nakakuha og ano. Hoy! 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 Wala nakatagan na. Hoy! Isa! Hoy! Hoy, gigigok ka na naras! Hoy! Hoy! Yan! Yan! Pidako ka ayo bay. Pidako dula ni nila nakita. Ay, dako kayo mong kuha nga kinawat na kapayas. My God. Hanga kaayo. Dili unsaon na lang ato na lang itag si Ate Elsie. Masas junjun. Nga kuan, pero 150 daw ni. Na 150 kuno ni. Tira 200 sana. Unya na may buslot basig mahangyo rag 120. Hoy, ayaw gas. Hoy, ayaw lagi. Ayaw gas kay buslot. Di man siya hugaw na. Wa man nakuan. Saan eh? Hoy, pula daw kuno kaayo na, virgin daw ni Ngos Mario. Dili kuan man ang dami. Ay, damage Hangyo lang dito nga ina-damage ba? Damage. Nahangyo sila, damage. Hindi mako. Hoy, mo. Damage. Ay nasa Like dami. is Jinjin. Usa man ni ana una. Hoy, taysa, hoy kay makabayan yata. Hoy, kuan mora ni nangawat. Mora. Nga talaw naman. Video na Hoy, hoy. Mura ni nangawat ka mo yung ginadamage. Hoy, mura ni mong ngawat nga ningog na damage. Magbuot pa. Magbuot, mura ni nangawat og kapayas nga ingon pag na damage. Nahadlok sila sa supina. Si Lisa. Isa. Dayon guys. Isa. Tabang. Hoy, isupina mi. Dana. Guys. Alam mo na. Dili na jud kakampi na mo ron. Ano sila na ilang isurrender. Hoy, tala na lang, hoy. Kay makasabaan to. Uy, konsihal ba yung Hoy, tagian? Hindi niya ginoo ko maulaw. makasabaan dito. Nanay les kay kuan.
nakonsensya ragma. Ang mga, uy, agang mga kawatan, bitaw. Nakonsensya ra kay. Dakura daw kaayo ang kapayas. Mayon tagamay nga kapayas. Mayon tagamay nga kapayas kay okay raw nya dako. Ipakita lang jud namo sa tag-iya kay makulbaan mi sa supina. Gawik na nagyud mi supir na ani gawik. Gikawat namo ang kapayas. Kapayas dana. Hala Na ko. napay dako kayo di ayo. Tugaman mo pangawat ng mga hotlock man day mo. Paghilom di ay mura ba kung gisugo. Na magsisihan na dayon ron. Basta Nagkapaya sa kali sa jud ka lang. Siguro gid nako dai bahala sila. Kami kay na may pula Kami tamis ni. Nakonsensya mi kay inyo. Inges yun dyan. 150 na Mario. Iulit lang sa nato kay Burang. Iulit. Magsupina sa Lunes. Ay, by Jess! Nangawat mi kapayas. Bali. Kapayas pa dako pa nila. Agino pa jud. Comment mo dito inangaso. Alingasa apod ninyo. Hoy, lanay mata na lang si Kuano. Aling-aling. Hi, aling-aling. Hi, baby. Kawatan. Hala na, lagi super crunch nga dako. Unsa na? Wow! Hala dako kay. Unsa man mo? Tinagurian kawatan na mo of all the Philippines. Tinagurian na mo. Para UTI ba? Ang kawatan dagko kay pangkawaton ba? Kawatan pa mug kapayas, kawatan pa mug super crunch. lamay natin kay cheese. Nangita si aling-aling daw. Tulog. Nalingasa ta na ibata, huy. Wala, tulog kayo na kayo, tulog kayo ng buntag. Lami na. Gwapa kaya mong tindira. Kaya tabangan na ito nagkaon. Para hindi tawad. Aba, sige pa mga wala na ikuan. Behind the scene. Si Hangal Girl. Oh, yes. Thank you. Ako ang salingan ng guwapa. Sa! Ni Maho na, oy! Palita dyan na. Kabaw na ng kakay. Mabuing. Ako man nagbayad. Ala, grabe siya. Kano na? Aling. Sumangil na mo aling-aling. Kawatan mo kapayas aling-aling. Arang lagi. Anak, manggod ani do. Ay po mo pagpangawat anang super crunch. May pagkaulaw naman kayo mo. Nigawas mo nga kuwan. Nigawas mong buntis na. Aba, mo ato magbalister ron. Kapayas. Ala, in fairness, naburos na yung si Juan, Budweiser. Oy, may balon.
yung bata. Oy, pag ikuan, oy. Pahilam da, mura pagkag nay tutoy. Oy, ako na lang, be. Akoan. Ako. Walo na yun ni kabulan, guys. Nabulo. Pag inuna na bitang bulos makalimti ko na hoy, mapagod yung kahoy I'm so sorry. Oh, daraw. Hinog na day kayo siya. Hinog na kayo. Nagreklamo pa ng mga kawatan. Guys, how to eat banana like that? Malipay ang mga kawatan. Hamat lang. Sa uulitin. Sinuko ang liso, ayaw intaw ninyo gilabay. Ag isa, ag liso. Hala, ipakaon niya ng liso. Di na mukaog unod. Nangigis liso. Kaya mukaunoy, magugapayas. Waya mo liso, no? Ay, butangan na lang na itong sili. Ay, suka. Lagi butang yung suka, be. Kita... May hunta ko. Kini, padapling. Umat! Ganyan lang. Relax lang. Suka, be? Tagay ko vlog, Anita. Pag hilo mo dia, i-vlog na ebidensya ng mga kawatan. Bes, way talik danay, be. Umukaon kay kapayas, bes. Oy, ningon na ba siya magpitok-pitok daw yung mata. Uy, mo digtak pa siya. Oh. Magpitok-pitok daw yung mata kay. Bura mo langgam. Ang mga nahilom yun ang mga kawatan og kapayas, oh. Kapayas, hilo na. Ako sala ko suga kay mukaon ni Budweiser. Nga? Laburo siya gigukod. Budweiser, kita ramang upat na nga. Lagi. Nga ng mga bata. Dagan pa ba yung kapayas? Nya imo na lang. May pasibes ko kay hinay kay muka og kapayas. Lady kayo. Kita kay Ipang duo. kita kay buraratag kuan. Tangan ako suka. Dami, no? Nak, kaano ka kaya? Hindi ka? Mag-poem sa ka, ilang katitaan na Rosbe? Ang batang buutan. So guys, that's all for today's video. Ang daming ganap namin ngayon. So that's all. Nanguli na sila. Tura sila. Oh, nanguli na. Thank you all for watching. Bye for now. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと